susuko na naman kay ni Mama. Sugon, nagpapalitan sabon. Ligo. Pula na sugo-sugo. Ano ka, be? Bumulali. Dali daw, ano, be, dali. Kasingad to kay Uncle, ha? Kasingad to, palit dito sa sabon, ha? Ikakarigo, ha? Sabon nga ikakarigo. Oh. Kato na, ha? Siring sabon, ha? Hinay-hinay, bayan ka mahibang. Ising na sugo-sugo yung Mama. Pula na sugo-sugo. Dito lugod tayo, ba't nagpapalit yun? Ito kan ang kulit. Sila na susugo at masugulo, sugo. Sila na sugo. Yung mali, sugo yung Mama. Ako naman, palit daw. Sabon daw, Angkol, mapalit. Sabon. Angkol, sabon. Pero yan na naman na bata. Ano pinapalit? Sabon. Sabon? Ano nga sabon? One sabon na umod. Ano nga sabon? Powder. Powder? Arig gara ano ito nga sabon? Mapalit, makakaigo yung Mama. Karigo? Ay, baro na nga niya natin mamot mo karigo. Ano? Aray, mat karigo. Kaigo Danay mat di na karigo ngay mama. Walay, ang papapalit ako ang sabon. Sabon? Anay. Kumakuha pag diritak tindahan. Basta niya siring sabon. Anay ha? Anay, adi na. Ya. Sering naglaraba la itong. Aba. Ano ka? Ikaw ang hiniya ka niya. Ayaw mo tagsugo, ikaw daw. Kanina pa pa yan, ako palang umabot. Ano man yung name dara? Nasa nga nagkakasabon ni Kakarigo. Sino man yung nagatagaim? Kinano ka mong kay Mangkol? Sabon daw. Wala kagad sila nga sabong pang Karigo? Oo. Asya ginhatagaim na sabong panlaba, di man ako maglaraba. Makarigo man ako. E kinadiri ako yun na sabong kay nagpipipliti ni Takbuhok. Nga, unta, imgin ko dito, sabon na pang Karigo. Sabon. Asya, sabon imgin siring. Asya ginta, tinagan ka na yung angkol na sabong panlaba. Pero maminti ka na lang sa'yo, pinagin susugo, kaya di ka kasi namamati. Pag to ay utro ha,